What's up, mga kabarangay? O ano yan mi kay na ami diri adi sa musilingan ba kay daghan kay tubo, oh. Pero di ka nagtubo eh. Dagko kayo, tagas kayo. Grabe tubo ba? Di ani si Dudong ug si Jerry, oh. Ang kaon-kaon og tubo, grabe kayo mo nagpangos, oh. Nagpangos pa nimong grabe kayo. Ug mo challenge ko na si Jerry nga. Unsa imong challenge, Jerry, nga imong pudlon ang tubo, Jer, sa imong ramba ba, Jer? Hapot lang, oy. Oh, putlon ko na niya. Ay, sige. Larga. Birahe. Asa, diya, diya. Oh, diha. Tirahe. Tirahe. Oy, putlon yun niya ang. Sige. Tirahe. Kana mo ni si Jerry Boy. Pinakabagsik ni nga vlogger ni sa tapas. Oh, grabe ha. Oh, oh, tao. Karon Oh, mo kita og kanang ing tutol og tubo nga ngipon ray gamit. Ngipon ay gamit. Ay, di yun ang undangan ka mo na si Jerry Boy. Ah, Grabe ah. Uy, ug action jud ka balaka ka ba kay mo ni si Jerry Boy. Si Jerry Boy. Pero wag mo mga kita nga na ba. Birahe, Jerry Boy, kaya pa. Ayaw diha sa buko ari diha sa punuan. Bali-baliha ba. Bali-baliha kana. Kita gyud mo ana. Mo sabsab og samsab og kuan ay. Tubo. Ah, pangapangsi ang tubo oy. Grabe ha. Hmm? Tungod ra sa iyang baba ay, grabe kayo mo nagsabsab atong sa kanilang tubo ba. Di na may nahanglan pagbubuo pa. Hmm? Awa ninyo, mga kabarangay. Mauna ni si Jire, ada tubo boy. Oh, oh? Awa. Gibali na ni siyang kamo, oh? Putlo na niya sa baba lang ang gamit. Ah, grabe ha. Unsa man, Jir, tamis kay Jir? Tamis mo nagkamay. Kana. Ah. Mo ni si Jerry Boy, natubuking. Toh, grabe mukbang yung Jerry ba. Ug unya, mga kabarangay, kay nagputol man yung tubo, ah, mukbang mo na ni namo ni yun niya. Unsa man niya mukbang ka unya? Mukbang ko. Ha? Tan-awa ninyo, wata kay bangon dun yung tubo ha. Kay perti ka dun kana. Ang patpasi ko na be, atong sa sampol sila. Ah, sampulan na to na. Awa. Kita mo man. Nagkaman eh. Tan-awon mo na ako sa umpay bang nga ni mga tubo ha. Awa. Ilam lang be. Uha. Dara. Uha. Ah. Ah. Tamisa. Ito mga katamisa. Ah, tamis kamay. Uy. Pumili ka butol. Anong kayo? Anak ka na! Imtod nun, magkani mo na ang kuan. O gilabay man. Di ko gaton kay. Pagkibaw mo. Ang tubo. Ang duga ray kuhaon. Kay dili na makaon ng ijang kuan. Kaning ijang nga subok. Sige, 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 sige. Wala, ganito. Eh, pakita, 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 pakita. Suko na mo. Ana oh, daraw. Ah. Ah. Mabusog yung kaya nga ni. Kay perti ka dyan tamgan ng tubig, ug daghanang ang tamisa pag katubo. Awa oh. Ah.